Dul-an sa tunga sa milyon ka pesos nga kantidad sa shabu ang nasakmit gikan sa duha ka suspetsado sa Purok Gabison, Barangay Lagtang, dakbayan sa Talisay, kagabii. Ang subject sa operasyon ang usa ka alyas pinat, 48 anyos, minyo ug nagpuyo sa mga lugar. Samtang nasikop usabang laing lalaking kauban niya. Ang mga operatiba pinanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod. Nakuha gikan sa suspetsado ang gidudahang shabu nga mitimbang og 60 gramos nga gibanabanang mobalor og 408,000 pesos. Tanggong ang mga dinakpan sa prisuhan samtang nagpaabot sa kasong ipasaka batok kanila. Sa kanang Galite, usa ka basketball referee ang nadakpan atol sa bypass operation niya itong Mayo 1. Ang 33 anyos nga suspect na kuwarog na 10 ka pakete nga shabu nga mo kantidad og 6,200 pesos atol sa operasyon nga gipanguluhan ni Police Major Romeo Sudario. Ang suspect nagtingkagol na sa prisuhan o giandam na ang kasong violation sa Dangerous Drugs Act.